Sa makausap pa, may buntag sa itong tanan. Ang Ginoo magapanalangin. Ini nga kabuntagon. Kay niini nga adlawa, usa kini kapaghandom sa maayo o madagayaon nga gibuhat ni Kristo Jesus ngadto sa Kalbaryo. Ni tawag nga the Resurrection Sunday. Usa kini ka kamatuoran nga ngatong Dios nga gisimba gyalagaran, wala siya nagpabilin dito sa dapit sa mga minatay apan nabuhi siya. Amen. So sa atong mga kinabuhi usab bisan pa man na niini nga panahon karon nga atubang kita nining nakalaing-laing hagit sa kinabuhi kining gitawag nga crisis sa atong kinabuhi. Ang tanan apektado dili lamang sa usa ka dapit, usa ka lugar apektado apan ang tibuok kalibutan. Nasod nahimong nakasinati og nakatagamtam niining crisis nga atong ginasaguban karon. But we pray, this is our prayer, that we will unite our faith and our prayer nga kini muhunong og mailis na kining maong kining gitawag nga virus aron mabalik na sa normal ang pagkinabuhi sa mga katawhan. Kay musugot kag sa dili naapektuhan gid kita karon sa atong pagpanarbaho, wala na, lockdown na, matagdapit, lockdown. So, ang tanan, dunay na i-action og, di lang i-action, kundi nakasinati og kahadlok og kabalaka. Tungod ni ining maong crisis nga atong ginasubang. Dili makita, o kira taning makita, ay pwede na tagu-taguan. Pero kini, dili ta ingon makatago, dili pud ta ingon nga makahimo tag mga lakang nga diin atong kontra kundili ang atong buhaton lamang labaw sa tanan magampo ta diya sa Ginoo kay siya ang mas labawong gamhanan kaysa niining virus nga atong na sinatian karon nga tanan. Niining adlaw karon mga igsoon nagaselebrar kita kini gitawag the Resurrection Sunday, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Amen. Nabanhaw na ba si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi? Amen. O basi nagpabilin paghihapon siyang patay sa atong kinabuhi. So sa kini ka hagit sa mga Kristohanon nga atong may baluan bisan pa man 2000 na katuig ang milabay apan hangtod karon do na gihapoy gahom ang iyang gibuhat ngadto sa cross. Amen. So naghatag kini nato og dakong paglaom apan sa dili pa magampo kita Ginoong Hesus dining kabuntagon. Nagadul kami sa trono sa imong grasya uban sa pagpaubos sa among mga kaugalingon pag-ila nga ikaw ang Dios among saligan ug magamhanan ka Ginoo nini nga mas labaw kang gamhanan ka sa niini nga bisan pa man sa panghitabo imong pulong nag-ingon nga greater is he that is in me that he that is in the world. Father, amo kanang ginaklaim ginatuan ini kabuntagon sa dihang baga pamalandong kami sa imong mga pulong upan ni kami balang espiritu maghatag ka kaalam ug salamat nga among mga kasing-kasing among ipahiluna nag-ingon imong pulong. Don't let your heart be troubled. Father, we pray nga ang matag butang o Dios nga nasa mga kasing-kasing nga wala nakahatag kay mayaan sa imong ngalan amo kining gipasalikway pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus. Kining tanan amo ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Amen. Usa ka pagdako kayo nga maghatag atong paglaom ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Amen. Kung nakoy Biblia, abrihin yung Biblia diya sa 1 Korinto 15, 12 paingon sa 20. Si Apostol Paul, nagpahinumdong ka nato, may tungod sa gasa o mga butang nga atong naangkon pinaagi sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Amen. Amen. So matod pa diya sa 1 Korinto 15, magsugod ta sa 15. 15 paingon sa 20. 12, chapter 15, verse 12 to 20. 1 Corinthians. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili mabanhaw. Kung mao kana, wala di ay mabanhaw si Kristo. 14. O kung wala na banaw si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo, ang atong pagtuo igsoon. 15. Og labaw pa ni ana, kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakat
ang among gisulti may tungod sa Dios kay nagingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. 16 nagingon, og kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo, ikaw ug ako. 18 nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. 19 kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. 20 apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab niya ang Dios baga panalangin sa iyang pulong. Amen. Si Apostol Paul nagdasig kanato ning maong bersikulo sa unang Korinto 15 nga diha sa pagkabanhaw ni Kristo naghatag kini nato gitawag assurance, kasiguruhan nga ang atong gialagaran nga Dios, gisimba nga Dios, dili siya sama sa uban nga hangtod karon nagpabilin dito sa maong dapit sa mga patay. Si Paul nagdasig sa taga-Korinto nga kung wala mabanaw si Kristo, walay assurance ug walay paglaom tang mga sumusunod ni Kristo. Mo ning gahatag mo gining rason igsuon nganong nagpadayon kita karon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kay kung wala tay assurance, wala tay kasiguruhan, wala tay paglaom, nganong mo padayon man tani may pagmananom kay sigurado pa dunay anihon. Diba? Amen. Napatay madawat, napatay mapaabot. So si Apostle Paul, si Paul nagdasig kanato nga ang pagkabanaw ni Kristo naghatag kanato og dako kaayo nga kining gitawag nga garantiya sa atong pagpangalagad. Amen. Kay pag ang kining gitawag nga garantiya so sama sa usa ka butang nga dili ka mukuha mupalit niya ng usa ka butang kung dili ka na ikagarantiya nga kalidad ba na siya o kining duna kay the quality of that thing, of that object. So ang usa ka tawo sama sa ato mga Pinoy mukuha kita usa ka mga example appliances, usa ka butang nga atong kagustuhan, mga kining mga butang nga kung biporta mo mukuha mo palit o nagtinguha kinanan atong tun-an nga makapaunsa man ni kanato, unsa may ihatag kanato niini usa ka butang. Sama pananglitan kung magpalit kag usa ka kining butang cellphone, makapaunsa man ning usa ka gadget kanako. Makahatag ni kanako og kining makahimo ko mga dokumentary, makapicture ko. So dunay siya in return, dunay tay kining matawag nga kining gipaabot nga mo ning ihatag sa usa ka butang kanato. So sama sa atong papangalagad ni Kristo Jesus nga sa iyang kamatayon dunay paglaom o kining paglauma mao ni ang atong gikahinaman nga maangkon nato nga makikuban ta kaniya hangtod sa walay katapusan. Amen. Amen. So ang pulong sa Dios usa ka dako kagarantiya labi na sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Ang matag tao karon grabe gyud. Grabe nagig kaayo nga daghan na kayong mga news ng gawas diya sa mga cellphone, sa TV nga mo lawig pa, mo extend pa ang maong lockdown, but ikaw ug ako niini nga kabuntagon igsuon nga nakatan-aw niini mao nga live stream o video. Ako ikasiguro kanimo igsuon nga kung diha ta ni Kristo dili gayud kita sarang gayud mahadlok og mabalaka. Kay nganuman naa si Kristo makikuban kanato. Moy yang saad sa Dios diya sa impulong sa Mateo nga hangtod sa katapusan sa kalibutan makikuban ako kaninyo. So if God will give that promise to us, kanang pulunga o kanang promesa nga gihatag sa Dios kanato igsoon, dili kana mupalik kaniya nga walay kapuslanan. So this day is the celebration, is the kana bitong gitawag nga paghandom kana bitong kaniadto nga ikasal pa ta bago pa tang mga naminyo, di ba? Labi na karon sa mga nanay mga kabataan o ubay-ubay na pong anak po, kana bitong magtanaw to sa atong mga litrato kaniadto nga islim pa ta, mao pa ni atong lawas, murag kalipay ta. Malipay tag handom pagtan-aw
labaw sa atong kagahapon nga wapa pa kayo ta, slim pa kayo ta, di ta pariha karon nga grabe na ka kay nang gitawag nila nga tamsi, so ba sa gitawag nga pulo nga tamsi, tambok na sexy. Oh, so dunay kanang bitaw mga kagahapon, sometimes we look back paghandom kaniadto nga la tani inani ko, tani dawbi inani, tani inani gihapon ako. Labaw sa tanan igsoon kung atong balikan o tan-aw handumon ang gibuhat ni Kristo Hesus dito sa cross sa Kalbaryo. Magkaingon ta nga Ginoo, salamat sa imong sufficienting grasya nga imong gihatag kanako. Magkaingon ka sa dihang magapamalandong ka nga wala gid di ay ako'y sarang ipakapanginambog. Grasya ra gid sa Ginoo nga ako karon nakabaton ni Kristo nga akong Dios o manuluwas. Igsuon ko nabalaka man ta sa mga butang nga panghitabo karon labaw sa tanan atong kabalakan kung wala patay Dios Kristo sa atong kinabuhi. Dili nato ni palabyon nga higayon o panahon nga magapamalandong kita, magahandom kita sa mga kaibulungan butang nga gibuhat ni Kristo Hesus sa atong kinabuhi ug labaw sa tanan ato siyang pasudlon sa atong mga kinabuhi. Ini kabungtagon sumala ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto 15, dunay mga butang nga atong makatunan nga gasa nga gitanyag ni Ginoong Hesus nga pinaagi sa iyang pagkabanhaw, wala siya nagpabilin giadto sa dapit sa maong nga dapit sa mga patay apan naghatag siya og kining gasa o kining benepisyo kanato igsoon nga sa iyang pagkabanhaw nagahatag kini nato dako nga assurance o paglaom. Una sa tanan, sa iyang pagkabanhaw naghatag siya kanato og gasa kini bitaw gitawag nga we are forgiven for our sin. Gipasaylo na kita sa atong mga sala. So pinaagi sa iyang pagkabanhaw kani atong 2,000 na katuig nga milabay, gipasaylo na kita sa atong mga sala. Amen. Diha sa kung atong balikan sa atong gibasa igsoon diha sa unang Korinto 1 Corinthians 15 verse 17. Kung atong basahon sa 17, o kung wala na banhaw si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala ihapon kamo. Kung matod pas ni Apostol Paul sa Corinthians, kung wala pa nabuhi si Kristo, kawang ang atong pagpangalagan, kawang ang atong pagsimba, kawang ang atong pagdaig sa atong Dios, kawang ang tanan nga imong gibuhat ug akong gibuhat, nganong gibuhat man ato ni nga wala man ipulos. Apan dili kini kawang kay nganuman dunay pamatuod nga si Kristo na banhaw. So unang gasa nga gihatag sa Dios kanato mga igsuon ining kabuntagon, naghatag siya kanato og kapasayloanan sa atong mga sala. Amen. Igsuon bisag unsa pa kadako ang imong sala. Once if you accept the Lord Jesus Christ, you will be forgiven. Andam siyang mupasaylo kung ato siyang ipasulod sa atong kinabuhi ug sa matag membro sa atong pamilya. Hallelujah. We give you praise. Dalaygon ka Ginoo. Ikaduhang butang nga gihatag sa Dios kanato nga pinaagi sa iyang pagkabanhaw sumala sa Korinto, naghatag siya og kini gitawag nga our faith is well founded. Ang atong pagtuo nahimo pagyud nga nalig-on pa ang atong pagtuo. Our faith is well founded. Ang imong pagtuo, ang akong pagtuo nahimong na malig-on pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Kay nga naman igsoon, dunay pamatuod kagarantiya nga nabuhi siya. Wala siya namatay kung dili nabanhaw kayo siya. Sa imo karong himutangan igsoon, ang imong pagtuo karon medyo nahimo na siguro nga biyenduyan o tuya apan kung atong balikan, atong basahon ang pulong, atong handumon ang gibuhat ni Kristo Hesus, nahimong nakahatag kini sa atong pagsalig nga nahimong nalig-on pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Ikatulong butang nga gihatag ni Ginoong Hesus pinaagi benepisyo sa iyang pagkabanhaw, kining gitawag nga ang matag magtutudlo Kristiyano nagtudlo kung unsa ang kamatuoran. This is the truth. Matod pa diya sa Juan nga I am the way, the truth
and the life. Si Ginoong Hesus lamang ang kamatuoran. Diya sa 15, atong basahon diya sa 15. 15 unang Korinto. 15:15 matud pa diya sa pulong sa Dios. Ug labaw pa ni ana kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhaon, masayran nga bakak ang among gisulti may tungod sa Dios kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala diyan. So ikatulong butang nga gihatag nga benepisyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus kining nagkamatuoran. Usa kadako kaayo nga butang kining kamatuoran. Mga igsuon ini kabuntagon, nakita og nasayra na ba nato ang kamatuoran. Usa lamang kabutang ang kamatuoran, mao si Kristo lamang gayon ang kamatuoran. Ug wala nay lain. I am the way, the truth, and the life. Ang pulong nag-ingon nga siya lamang ug wala naging lain pa. Ikalima, nga benepisyo nga atong nabatunan pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kana bitawng gitawag nga we are to be invade. Kanang pasabot nga ikaw ug ako nakabaton sa maong equality kind of life. Kinabuhi nga kalidad. Garantisado nga kinabuhi. Nga luyo ni ining tanang butang nga atong nasinatihan ug nakita karon ining corona COVID-19 apan luyo sa tanan atong nahibaluan nga ang Dios naghatag kanato this kind of life, a quality life. Amen. He gave us the right position. Itagaan kita katungod. Nahimo ikaw o ako, nahimong anak sa Dios. Kung imong gidawat, gipasulot nimo si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing igsoon. So, makita nato igsoon nga ang Dios sa iyang pagkabanhaw, luyo ni ining tanan, duna gayoy mga benepisyo, ikagarantiya nga naghatag gayud siya dili false hope but tinuod nga paglaom. Ikalima nga benepisyo nga atong nabatunan pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus kining gitawag nga those who have fallen asleep are alive. Ang tanan nga mga tao nga nangamatay pinaagi sa iyang pagkabanhaw nga nagsalig sila ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang pagkabanhaw mabanaw usab sila igsoon. So kining mga butanga nga gihatag nga ikagarantiya sa Dios kanato nga sa diyang kumusalig ta niya dili kagayud niya pakyason. Amen. Luyo ni ining tanan. Tingali mabalakatangan unsa naman ni nga basin wala na nahurot na panghatag sa barangay. Kami diri sa dapit sa Cagayan sa lapasan nagpasalamat kami kay ang among barangay nagpakabana. So napoy mga pamilya nga nakadawat nining maong assistance. So salamat kaayo bisan pa man dili kini mo hatag lamang kini og pila ka adlaw nga to sustain us, but praise be to God kay ang Dios wala gayud kita niya gipakabungol o wala ta niya gibali-bali kita sa Dios. Nahinumduman ka sa Dios igsoon. So ang pagkabanaw ni Ginoong Hesus usa kini kadako tingali ang mga tao karon silibra matud pa sa Facebook na apay mga picture diha nga nagdala nag-armas ang uban bantay lagi mga ligo lagi mo. Kay mo magining mga kinaihan sa Pinoy pag kinigitawag nga Domingo Hallelujah dito magita sa dagat. Apat ang importante soon mawala ka man sa dagat, ang pinaka-importante nini kabuntagon karon nga atong gisilibrar o gihandom ang gibuhat ni Kristo Jesus 2000 na katuig ang milabay dito sa cross sa Kalbaryo. Bisag na kasi mo panimalay, duha o tulo maghisgot sa iyang nganan, magdaig, magsimba kaniya na ang presensya sa Dios. So salamat kayo sa presensya sa Dios ni kabuntagon kay siya nakig-uban nga niining pinaagi sa iyang pagkabanhaw kamatayon dito sa cross, naghatag kini natog kalipay, naghatag kini natog paglaong, naghatag kini nato og nalikon ang atong pagtuo, nahimo kitang mga pinasaylo na sa atong mga sala. Salamat sa Dios sa iyang gasa. O pinaagi ning tanan in raising him from the dead sa iyang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus ngadto sa dapit sa mga patay, naghatag siya kanato, he gave us a friend to count on. Naghatag siya, nahimo nato siyang higala nga mahimong madaganan,
matawgan o mahimong kinagitawag nga masaligan sa panahon sa mga problema. He gave us guidance in unchanging truth. Naghatag siya kanato og giya pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tagaantan niya og direction sa atong kinabuhi. Kaniya to siguro walay direction. Murag kumpas mga sigla tuyo, dili mo hatag og right direction. Apan salamat, praise be to God kay hangtod nga atong gidawat si Ginoong Hesus pinaagi sa iyang kamatayon, nahimong natagaan og kahulugan direction ang atong kinabuhi. Kabalo na kita kung asa ta paingon, asa ta nga dapit paingon igsoon. Pangutana karon nakansayod na ba ka sa dapit sa imong padunggan igsoon. Kung imong gidawat si Kristo sa imong kinabuhi, nan 100% iko nga nasayod nga ikaw nakabalo ka na kung asa ang direksyon sa atong kinabuhi. Through His death, He gave us, He gave us a new life, bag-ong kinabuhi. Muni mga butang nga dili masabtan sa ubang mga tao, kini bitaw bag-ong kinabuhi. Bag-ong butang, kaniadto, inani pa itong kinabuhi, hangtod karon nga nahimong ato ng gidawat si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, nakabatong tagbag-ong kinabuhi. You become a new person. You become a born again. You become the right child of God. Sa dihang atong gidawat si Ginoong Hesus. He gave us a new life. Hallelujah. And He gave us everlasting joy. Mo ni pinaka-importante igsoon. Ang kanang pulong everlasting joy. Walay katapusang kalipay. Kinsa may gusto sa walay katapusang kalipay? Amen. Hallelujah. Kay ang kalipay niini kalibutana, do na may tinutuban. Apan ang kalipay nga gitanyag ni Ginoong Hesus, wala gid kini tinutuban.